Dili ko na unta buot nga paklion ang ipakas sa atong kagahapon. Apan nagpasumbing kanunay ang masakit nga sugilanon. Ang mapait nga kaagi na patik sa lapiyahan sa daplin sa baybayon. Nga bisan naligsan sa kusog nga balod, dili mapapas ang iyang pamayhon. Niining ako ang pagkinusaran ning walog sa kamingawan, mga tingog sa gangis o mangloy may akong madunggan. Nahugno ang paglaom nga mabuhi pa niining kalibutan. Kay naguba ang akong giampingan o ginamithi kong kadungganan. Ang gigambalay ko sa isayan sa taas ng katuigan, nahisama kini sa gapnod sa mapintas nga balod gidagmalan. Bisan asa na lang ipadpad kanunay nagpangutan, kanunay nagpaabot sa bilisyo sa adlaw sa masanagon kong kapalaran. Sa ako ang pagpamalandong, dili maligayan mo tulo ang akong mga luha. Sa aping minagayday ang naluslok mitipak sa ugang yuta. Sa bisbisan sa pamasin, motorok ang pangisbawan sa himaya. Ang tuson ko na lang kining tanan kay pagsuway lamang kinini bathala. Gusto ko na untang daligdan kining dapit sa mga kasakit. Gibilin ko kanimo kining kasing-kasing kung nagbagol-anon o nagpingit. Dinuyugan sa lingganay sa mananoy nga tingog, nga giyog-yog na lang intawon sa panamilit. Didto sa kapunaw-punawan, paabuton ko na lang ang ganti sa langit. Tama ako sa dakong kahoy nga nagbarog diya sa daplin sa kadagatan, nga nagigbugno sa lipak ug bagyo sa panahonan, ug ang kahayag sa adlaw nga nibuhagay sa aping sa kalangitan. Tama sa atong gugmang nagpahipi ang kalipay nga walay katapusan.